A Moment with FG and Jassy. Ang unod sa atong sugilanon mga kamaks nga maoy atong i-feature ning adlaw no. Mauna. Oh. Ay mo kalimot kini ato ang live drama Dear Max FM, A Moment with FG and Ate Jassy, dalit sa Max. Capsule. Kinahanglan magyud unta nga ang gugma mapuanguron na Ate Jassy. Nga naman di ay ning maong sugilanon karon. Sugilanon nga kanagong makita o maobserbahan ato sa mga silingan nga mga istorya nga kumon na kayo pansakit sa palandungon o paminawon baya. Nakasabot na ko. Okay. Sugod na ta. Dili na to kumusta? sila bitinon. Kumusta sabday? Kumusta ka sab nato ang ato ang FG Jassy Listeners Clan? Kamutanan, kumusta gimingaw? Mahangtod karon nagpadayon ang ilang suporta sa ito Bitaw og dita maglanghan niya ang live drama sa laing sugilanon nga atong gitaytulan og Silot. Balik unya diha. Mubalik yun ko. Unsa man di ay. Bye. May gipangayo ba ka na ko? Wow. Abi na kog nalimot ka. Okay. Paabuton ta ka. Ta, ay. Nga naman ka? Mura naman kog pangulbaan tungod sa imong asawa, oy. Ay lagig ka bala ka. Sayo na kayo siyang patuhuon sa akong mga pasangil. Gawas pasab. Nagamping kog maayo nga dili gid siya makamatmon. Nga doon ako'y palang jik-jik nga mao ikaw. Ninduta gid hapon-hapon ani. Gilok ay mong kamot. Gilok ba ya? Di man jud ka makauli sa inyo ron ba? Bantay ka lang. Jud ko pulan sa paghikap ug pagkapuhak. Ning hamis kaayo nimong Unsa? kani kong imong naong. Naong na di ayang hamis na ako. Tanan gyud hamis kayo. Ug mao nay akong nabuangan nimo. Pero ko pe. Oh, Martin. Ayaw ko pasagdi Ayaw ko pasagdi. Nabalakan ako nga ng atong relasyon. Nabuang nasab ko ni mo, Martin. Kabala ka. Ako rin bahala sa kong asawa. Ato na ko. No, Ha? ayaw na. Dili ko nimo papaulion. Unya na pa uli. Ha? Basta unya na uli. Nagkasabot na ko. Okay. Hi. Daan pagid lagi ko. Di ka sa bahay. Gihuwat lang ko nimo ba? Doon na mo emergency meeting, no? Maduna gyud. Daan palagi ko. Basta off na gani ang imong cellphone na agyoy unscheduled meeting. Nagsagiman kog tawag nimo. Off gyud imong cellphone. Mao di ay kay may meeting mo. Maong miuna na lang ko. Wa na lang kumuwat nimo kay gabi naman. Unya, wa ka pa. Nga naman masuko ka? Wa, oy. Ikaw pa. Atay pa. Ilisan ta ka. Nanimaho kag singot. Diha ka lang. Wata ko diha dong. Okay, salamat kayo. Salamat. Huwag yapon siya magkamatkon. Wa siya'y nahibawan nga doon ako'y laing babae. Benji! Naulan is mama ni mo dong? Pa? Naa naman? Ganira?
Ambot kay pag-abot sab nako dinhi sa ato. Dinhi man siya pa. Uniyahan man siya. Juan, nasa inyong kwarto pa. Sudol ako. Okay. Hi. What happened, huh? Dugay na human ang laing emergency meeting. Pagtawag ni mo ganiha, nakatiming ka nga on ang akong cellphone. Mao nga suri kaayo kay diha na mi sa importante kayong gisgutan o giingnan ka nga ako lay mutawag unya nimo kay ako nang i-off akong cellphone. Then, human sa meeting, namo, giundayon ako ang akong cellphone, nikontak ko nimo aron hapiton ka na nako, unta, pero unfortunately, nakamakontak nako. Usa man nalubat ka sa pagtawag nako nimo. Didto ko sa inyong office na nukard og tawag. Diyang mitubag ka nga, nag-emergency meeting na sa mo, Martin. Unsa to? Usbon na ako. Didto ko sa inyong office sa dihang mitubag ka sa akong tawag. Og miingon ka nga may emergency meeting mo og kinahanglan i-off nimo imong cellphone. Wa ka ba di ay mahibao nga pila ang building sa among kumpanya? O pila kabuo ka nga among mga opisina? Gitawagan ako ang tulo ka building sa inyong kumpanya og mga opisina sa inyong kumpanya. Pero ni usa ka meeting. Og way bisan usa ka emergency meeting. Adios. Kinta himuon ko nimong bakakon? Ang tinuod lang, Martin. Please. Ang tinuod lang. Mauntay gusto na ako mahibawan. Gikan gyud nimo kon unsa og diin ka. Imo gud ay kong buhatan og sa kung mauna. Buhat-buhatan pa day og sa. Ang tao nga namakak na. Please, ha? Ang Please. tinuod lang, Martin. Diin ka man gyud di ay gikan. Please lang! Palihog sab. Tug-ani ko sa tinuod. Oh. Let's see. Imo kong gidapatan? Nakabuhat ka na rin ako, Martin. Sa labing unang higayon. Sa atong panag-uban. Una kining higayon nga imo akong gisagpa. Tungod kay nakasabot ko. Nakasabot ko nga giduot yun ko nimo pag-ayo sa nga wa ko yun mabuhat. Let's see. Wa ko makasa sa atong kaminyon, wa ko makasa sa akong pagkabala o labaw na sa tanan nga wa ko makasa nimo korason. Oh, paminaw! Paminaw ako, nahibaw ko! Labing una kining higayon sa atong panagtiayon nga nadapatan ta ka korason. Ni ako'y pangutana ni mong babayana ka. Wa oro'y mangurog ang imong kaunuran nga may pagduda ka nga rin ako nga nakasa ko ni mo. Karoon na ba lang nga tiguang na ta? Karoon na ba lang nga mga tiguang na ta? Ano ba kabihana ka? Ang dakat ng imong baba. Ang dakat ng imong baba. Sino ba? Ay pagsakit. Ay pagsakit. Buhay akong baba. Ayos ka na imong hila. Buhay ako, Kaya na ang imong anak sa gawas. Ha? Ikos ka imong hila. Dili na lagi ko buhila. Unsa to? Unsa to? Dili na ko buhila. Sorry. Ma? Ma? Pupi na imong hilak. Pugna na ako. Pa? Benji! Ay, paminaw. Ablihan akong pultahan.
kinahanglan nga way mamatmunan si Benji nga nagila ka. Kasagot ka ba? Oo. Lagi. Ayuhon ang imong dagway. Ayuhon. Oh, sorry. Sorry. Pa! Nana! Nana ko! Unsa man dong? Anak? Kuan, kung magdunay na hagbong diniganiha, mo magdunay kasibkas sa bato. Wa man. Gipaningot ka man pa? Very good. Oh, ma? Ngano nakalkag ba ng buhok ni mo, ma? Ay, naunsa mo ning anak ka. Unsa may pagtuon ni mo, namo ni mama ni mo, Cory. Di na lang makamaong ikaw. Aya? Bandito yung kapada, Martin. Bili ko kung sa. Sorry, mother. Nakadisturbo ka noon na mo, Benji. See? Out, please. Benji. All right. Sorry. Pa, unsa? Believe di ko ni muda. Sorry. Good corazon. Pero musaad ka ba? Akong isaad, Martin. Dili na gyud na ako kiniusbon. Lagi. Sorry, gyud taon kaayo. Dili na kumuusap. Dili na gyud lagi ipanumban ako na nimo. Dili na ko puusap. Martin. Oh, Martin. Lupig pa nimo ibatanon. Corazon! Sorry. Sorry! Animal ka! Ako man lang gisusi kung tinuod ba gyud nga wa kay gibuhat nga sa rin ako, Martin. Mapauli na lang ko. Marika! Ay! Dali ka! Maluhod na ko, Martin. Maluhod ko. Ayaw lang ko pasakit eh. Nagluhod na ko. Sige na, mapauli na ko. Mapauli ko. Ayaw! Gusto ka, Anay? Ayaw, Martin. Gusto Maluhod ka ba, Anay? Ayaw! Ayaw, taon. Kapunali o bakos. Ayaw ko baksa. Animal ka! Animal kang bayaran ka! Animal ka! Mapauli na ko. Usaw! Ha? Mapauli na ko. Mapauli na ko. Dili na ko Animal buwasa. ka! Gusto na! Ha? Tunaw ka na. Ay, gusto na. Gusto na, Martin. Militan na sa kasakit ang imong asawa. Ha? Ikaw na lagi, Martin! Wala na siya nagtingog! Wala maglihok ang imong asawa! Unsa? Wala siya magtingog! Basin na patay na nimo ang imong asawa! Hilom mo na, Chuli, ha? Hilom mo na. Hilom ka doon ako'y gihunang-huna! Kung saan man nun nimo kung mamatay na sinang korason? Ha? Diigdan ta kang hilom, ang utol sa... Sige! Bahala ka na, ha? Biyaan ta ka! No, please! Please! Palihog. Ayaw ka na buhatan ako. Please, Chuli. Pasilo ako. Dili na ko masuko ni mo. Please, ha? Unya, saan mo lagi nimo kung namatay na to imong asawa? Ha? Asawa na nimo? Oh, Martin? Unsa man ka ng imong gida? Paminaw, Chuli.
nakahukom na ko. Nga biyaan na nako ang akong pamilya. Unsa? Oh, Julie. Gidanan ako ang mga importante na kong mga butang. Naasbag. Martin? Julie, paminaw, huwag magkabuwag na itong duha. Labaw sa tanan, ikaw mo akong gimahal pag-ayo, Julie. Mabuang ko, day. Mabuang ko. Mabuang ko. Matay ko kung mabuang ako. Paminaw. Manglayas tang duha. Manglayas ta, ha? Ha? Dad ako bisan asa. Good. Mukuyog ko nimo. Good. Anongan ko ikaw. Oh, manglayas ta. Martin, grabe ka ikaw. Matagbog yun ko. Matagbog yun ko sa iyong pagmahal. Di pa yun ta ka. Ihatag na ko ni mong tanan ni mong gusto, Julie. Timanig ni. Ayaw na kong biyahe, daya. Kanunay ko kining ipahinungdan ni mo. Ikaw mo hinungdan nga nung giabandonaw na ko ang akong asawa. Ang akong pamilya. Tungkol kayo makabuang ang imong kataon. Martin, kamatayon ra ang makabuwag na to. Oh, Julie. Martin! Mga tao! Ha? Unsa to? Mga tao! Kinsa mo? Lami agiti ay gawas ng imong asawa, Sir Oy. Ate manan ninyo ni babae, be. Uwi ka! Julie! Julie! Dalian ninyo ni. Dalian ninyo si Sir Martin. Unsa niyo buhaton? Ha? Aga ko kasaw. Unsa niyo buhaton ni Julie? Stilan bungol ka man tingali. Nakadungog ka ganiha. Nindot kayo lawas ang batanon mong asawa, sir. O kung sa inyong buhaton niya. Unsa? Oh, kadaw sab nimo, sir, oy. Kadaw ninintawana. Pati lawas at mi sa imong asawa, sir. Ganiharaming naglaway nga naglili ninyong duha. Tanan ninyong gibuhat. Among nakita, ibaw sa kama. Wa, good mi mamilok, sir. Unsa may inyong gusto, ha? Kwarta? Ihatag na ko ang tanan na kong kwarta din sa bahay. Ayaw lang intaw ninyo hilabti si Julie. Ihatag na ko ninyo ang tanan kong kwarta o mga alahas. Oo, ihatag na ko tanan. Tanan yun, basta ayaw lang hilabti nga akong asawa. Gibuguan kagyod na mo. Da. Bisan unsa pa yamong buhaton, way makapugong, sir. Tilawan namo ang imong asawa. Puli-pulihan namo ang imong asawa. Ug kung matagbaw nami, hudon na mo kuha ang tanan mong kwarta ug alahas. Oh, di ba mga kauban? Mga hayop mo. Mga hayop mo! Buhay ko ninyo! Ati man na! Tigbasa! Tigbasa ninyo! Tigbasa pa! Tigbasa! Agay! Gusto na! Gusto na! Tigbasa pa! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Gusto na! Julie! Julie! Papa Martin. BJ. Pasino ako, anak. Apa niya? Nibalik ko.
Makasud ba? Gusto ko magigsulti ninyo ni mama ni Mudong. Kadiyot. Nganong? Kung sa hinungdan nga napungkol man ang duha mo ka mga bukton. Ha? Pasudla ko na ako dong. Palihog, pasudla ko. Palihog. Nagsulob silang bunit. Misukol ko apan gitigbas-tigbas ko sa duha ka tao. Pagkamatngon ako buot, dito na ko sa ospital. Matod pa sa doktor, gibanos-banusan og rape si Julie sa maong tulo ka tao ug gipatay pagkauman. Dako kong pagtuo nga ang mitulis namo mao ang among napahimuslan sa pamintaha o pagpalabi-labi namo ni Julie. Pinaagi sa 5-6. Nahurot nilagdaha ang among mga kwarta o mga alas. Ug ang labing nakapahugno na ako. Dili na magsilbi ang duha nako kabukton. Mao nga giputol na lang sa mga doktor. Tungod kay mao man kini akong gigamit sa pagpanagang silang pagtigbas-tigbas nako, Benji. Benji, anak, sangko sa langit ang akong pagbasol. Pasayo ako ni mama ni. Magayo ko pasaylo sa imong inahan. Bumalik ko ninyo armusaan nga dili ug dili na yun ko pa sa imong inahan, Benji. Huwag ko magagita sa imong inahan. Hain siya. Usa na katuig na ginubong namo si Mama, Papa Martin. Oh. Ulsa? Tulo ka buwan ang milabay sukat sa imong pagbiya na mo. Wa na siya magkantos. Namatay siya. Magkantos siya ang kamatayon. Kanunay niyang balik-balikon pagsulti nga. Pasayloon ka, bisan pa si mong gibuhat. Kurason. Buhi pa si Mama. Gipasaylo ka na niya, Papa Martin. Ug ipasaylo ko no sa bikaw.